Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, linis na naginusarang sigyaanan sa mga mamumo. O kini ang programa sa kanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad sa Pagtuki, Tat Samson makikuban kaninyo. So sa kaoras ng pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mahigala, Nobyembre 1 karon 2014, unang adlaw sa bulan sa Nobyembre. O nining maong Sabado, atong pagatukiyon ang Likod sa Kalag-kalag. Again, ang ato ang topic karong buntaga, mao ang likod sa Kalag-kalag. Apan sa dili pa mo padayon mahigala, tugutin ako sa pagpangayo katahuran pag-usap kaniyong tanan nga suki kayo natong tigpaminaw nga nagsunod kanunay ni atong programa diya sa mga lain-laing probinsya, sa Siquijor, sa Bohol, sa Negros, sa probinsya sa Leyte, ug ingon man sa pipila ka bahin sa Mindanao area mahigala, ug ingon man sa ato ang mahal nga Cebu. So kaniyong tanan nga nagsunod kanunay diya sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay, sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuyan, kaniyong tanan maayong buntag o kanang gi-celebrate na nato ron, no? Ang November 1 ang All Saints Day, no? Ugma pagka Domingo sa ulugon nato ang adlaw sa mga kalag. So nining Sabaduha may gala atong pag-isgutan, no? Ang kabahin sa pag-celebrate nato sa panahon sa Kalag-kalag. So kuyugan ta mga higala sa ato ang mga pinapit, no? Ang mga resource persons. Ipaila nato ang kasamtangang Secretary General sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Usa siya ka doctorate in church history at Jesuit-run Gregorian University dito sa Roma. Si Father or Reverend Father Marvin Mejia. O niya mga higala, kuyugan sa suki kayo nato. No? Kung mag-isgot na gaya na, kung na ganyan itong topic, mga ginidayon nato ang imbitar, no? As resource person. Ang kasamtangang Executive Director sa RAFI Culture and Heritage Unit, si Dr. Jocelyn Joy Hira. So kuyugan ta nila mga higala, haron ilat ang pambitan, no? Sa ilang mga nahibawan, sa ilang mga kasayuran, kabahin, no? Nining pagsaulog na to sa Kalag-kalag. Mga higala, kada tuig, no? Labi na gid sa November 1 or 2, ang mga tao kidayon, no? Bisita ngadto sa cemetery ug magdalag mga bulak, no? Mga kandila ug uban gani mga pagkaon halon kuyog ni sa pagbisita, no? Sa ilahang mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan ng mga higala. This observance is just one proof, no? Kung unsa ang Filipino nga mo value sa atong mga pamilya. All Souls Day nonetheless has been an important parcel of Filipino culture. As a country known for close family ties, this holiday give time for families to get together and pay respect to the deceased loved ones. No, aside sa pagbisita sa kaminteryuhan, uban ganito mga kaigsunan mag-camping dito, no? Nining panahon sa holiday, ang mga samang mahimo siyang usa ka lugar nga busy kayo, no? Daghang mga tao, makita nato, no? Ang mga pagdagkot sa kandila, mga buwak, mga pagkaon, mga pag-ampo, no? Alang sa mga mahal na nitaliwan o gani na apay mga music o uban pang mga kalihukan so sa samang. So amidst the modernity, other Filipinos still do certain practice during All Souls Day and All Saints Day. Ang mga pangutana mga higala, what practices are still evident today? What are other reasons that people visit the cemetery during All Souls Day and All Saints Day? O what are the Filipino pre-colonial notions of afterlife? So mao ni ang mga pangutana mga higala nga buot na itong masayran nga to sa ito ang mga resource persons nga to ang gidapit karong buntaga haron ilat ang katagaan sa mga kasayuran kabahin sa ato ang
topic karong buntaga mga higala. So di natulunganon ato da yung unahon sa pag patubag, no? Ang kasamtangang Executive Director sa RAFI Culture and Heritage Unit, si Doc Joy Ira. Doc Joy, mayong buntag. May buntag, Sir Tats, ug may buntag sa atong mga suking tigpaminaw, no, nga kuan kay bawo ko nga ang mga abuhan karon murag aso-aso na kay ang uban dili ka agwanta sa kanang maghuwat og Nobyembre 2, no, nga mo joy adlos kalag-kalag, Sir Tats, naanag yun na nagpungasi na yun ng biko, budbud og manok nga kanang kuan kaning tinibuok kanang pinagob. Oh, di ba? Pinagobo nga kuan ha. Oh. Okay. Sus mo ani atong kuan pagsaulog may buntag, no, sa tanan natong mga suking tigpaminaw niya. Daghang salamat nga suki jud kay ko kay ganahan man jud kay ko aning magtuki-tuki ta aning mga kuan mga practices nato ba nga mo'y nakahipahimo natong unique, no, kanang sa atong sa tibuok Pilipinas, no, kaning yung ato ang connection pagyud sa kanang nilabay na nga kinabuhi. Importante pagyud kay nato, Sir Tats, mo gina siya usa sa mga indicator nga alive buhi kaayo ang atong kultura, kay intact pa magyud ang pinakagitawag nga pinaka basic nga component sa usa ka kultura o usa ka katilingban, ang pamilya. Maumang yun ni siya kay maugwa na ugwa na pamilya kinsa pa mo handog atong kuan nagamatay, di ba? So maumang yun ni kuan mo gini usa ka indicator nga bisan sa daghang problema nga niabot nato sa Pilipinas, pero kabaw ka mo gini usa nga something unique nato nga kaning ang atong pagtan-aw sa atong mga katiguangan, ang paghandog nila ug usab pag-reflect sa siguro ta og unsay umaabot nato, no, kay importante man ko kay ning mga inaani nga aspeto sa ato ang katilingban nga atong mahinumduman kung unsay nangagi kinsa atong mga dapat respetuhan o kinsa atong mga handumon, kay ang kaning mga memories mao ni siya ang paghanduraw, mao man gud ni siya maka-connect nato sa paingon dito sa atong paingnan. Yeah, Doc Joy, mo sa ning mga panahon na, no, nga diin ang mga kapanitihan, ang kapamilya nga tuwa sa lagyo, manguli gyud. Mo gyud kanang in fact mo bitaw ning, di ba, nagsigbita kog tanaw-tanaw sa mga balita, no, nga kuan gyud ni sa inani, Sir Tats, ang kung anto ka sa gawas o ka sa sa Europa o sa Amerika, kani gitawag nila kuan kanang holiday man nila dito, no, dili duha man ni dagko nilang holidays kaning di kay ni siya dako sa ilaha, pero ang sa Pilipinas mo ni siya usa sa mga dagko kaayo nga mga holiday nato, no, kay kanang gikan ang mga tao nga kanang naa sa layo manguli gyud kung asa to dapit ang ilang mga nakabayayat na lang gud basta daghang kay dadon daghang pangumpra. May panahon nga mo makita nila ilang mga mahal sa kinabuhi, buhi o patay. Mao gid niya ato din magtapok sa kanang lubnganan sa ilang mga katiguangan, di ba? Dr. Joy, kini nga to ang